ipatay gipusil. Katulo pang dugo. Gipusil-patay kining usa ka babaeng tindera sa barangay Tibalog, Santo Tomas, Davao del Norte sa wala pa mailhing nga mga armado kagahapon, Huwebes, March 6. Gipusil diri sa Kanto 3. Diri sa kilid sa cultural. Daghan na tao. Nahitabo ang pagpamusil duol sa police station pasado 1:00 sa hapon. Patay gani giulo. Giulo pagpusil ang biktima nga gila sa mga pulis nga si Cinderella Panson Basit, 49 anyos, residente sa Purok 13, Feather Road 4, Barangay Tibalog. Sa investigasyon sa Santo Tomas Police Station, may gawas nga nagluto ang biktima sa iyang cart dihang kalit siyang giduol sa duha ka mga suspitsado ug gipusil ikaduha sa ulo. Nakadagan ay. Sakay sa motorsiklo ang mga suspect nga daling misibat human sa krimen. Padayon ang hot pursuit operation batok sa mga suspect. Ginasubay pasab sa kapulisan ang motibo sa pagpamusil.